Igsoon. Kung sabay mga apan karon sa itong nabana o sa imong nabana o asawa, apil na yun na dapat nimong mahalon. Ang iyang tanang mga kahuyangon, apil na sa imong ipakaslan. Kung ugali, doon na namin nakita nimong changes karon sa iyong pagpuyo, or else makaingon ka nga imong banag asawa lahi na sa una, karon dalo na, isipan na, mambanghag na, musingka na, dali ra sa puto, ug uban pang mga negative nga komentaryo nga wala pa nimo nakita sukad ka ni adto. Bali laktod nga pagasulti na ni bago ka. Igsuon dili man solusyon ang bulag, kundili imo ra nang iampo. Kay ang Ginoo makapabag-o gyud sa tao. Sa Ginoo pinagi sa atong pag-ampo, kaya niya usbon ang dagan ug pangutok sa tao. Mao nang kung unsa may mga apa nila karon, wala tay choice, apil na sa atong gipakaslan. Kay dili lang kay ang atong mahalo nila ang ilalang positive, ang negative atong ibaliwala. Mapositive o negative man na ato naman ang banag asawa, apil na yun na sa atong kontrata nga atong gipakaslan, nga atong gidawat. Ngano man, pag di nimo apilon pagmahal ang kahuyangon sa atong mga kapikas sa kinabuhi, mahimo nang sagabal sa atong tinuod nga gugma ngadto kaniya. Gawas lang kung dapatan ta, no, or buttered white ba ka, or kana bitang i-touch na jud ka nga posible ba makakuha sa imong kinabuhi. So pag inaanang imong mahimong mabana karon, nako, save your life, no? Ayaw pagpakamarter. Luwas ang imong kinabuhi, then while magpalayo ka niya, iampo lang. Pero mga ginagmay ganing abarya, ginagmay apan lamang, nga madala ra sa panag-ayos or sa imong dinad-an, iampo lang isuon. Dili solusyon ang panagbulag. Kay kung imong bulagan na, bisan pag niingon ka sa kadaghanan nga mo na imong rason, pag nakita sa Ginoo nga dili kay siya kantong valid, dili gyapon na dawat sa Ginoo ug dakong sala na atubangan sa Ginoo. Amen.